Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City. Hinaot po ang Dios magauban gihapon kaninyo. Kami diri sa Canada maayo lang. Busy usab kami nga nagtanom sa aduna kami garden. Aduna ko'y mga kamatis. Daghang ko mga beans. Ang akong asawa daghang mga nagtanom siya daghang kay mga bulak. Ako nang ipakita ninyo sa sunod. O sinaot po nga akong mga kamatis, mudag ko na para makita ninyo. So, okay lang kami diri. O sa akong edad, sa akong sitwasyon diri, busy gyud kayo. Kay usa sa akong trabaho mao nga magtudlo og tennis. Diri, bisag tigog lang ko gatudlo gihapon ko. Dugay na akong nag-retire apan daghang mga incheck, mga negosyante nga gustong tudloan akong mga anak nila og tennis. So busy kong gatudlo og tennis diri o gadula gihapon ko. So kami diri na nahuman na kadaghanan kanamo sa mga Canadians nakatilaw na og vaccination, bakunahan na. So pwede magsuroy-suroy, pwede kong makapauli na usab apan sa Pilipinas lisod pa mo pauli ko. Kay kung mopauli ko dinha sa Manila, 7 ka adlaw ko na sa hotel i-quarantine. Ako pa ang magbayad sa hotel, ako pa ang magbayad sa pagkaon. So nahurot na ang akong panahon sa bakasyon dinha. So mga amigo na ako miingon ayaw sa pauli dinhi sa Pilipinas. Bason unta nga daghanang mabakunahan, probably mga 70% sa mga Filipinos mabakunahan na pwede na ako makapauli. So magpasalamat ako una sa tanan. Magpasalamat ako sa atong Ginoong Hesukristo nga iya kitang gitabangan karon. Tungod sa atong pagtuo o pagsalig sa ni Jesus nga mao ni purpose nato nga kita gatuon. Magpasalamat usab ako sa atong warden, sa mga administration dinha sa BJMP Giholngan nga iyatang gitugutan nga every Friday diri sa amoa Huwebes maka Bible study ta. O ako gatuon pug gusto sa kasimana kong magtuon usa na ako makatudlo diri. Makatudlo ninyo maka-share. O pasalamat ako sa technology nga gigamit nina ang screen. So hinaut po nga ang Dios magauban sa mga trabahante din ng tanan ilabi na sa atong warden. Nagpasalamat usab ako ni Annabel og ni Gino Sabanal sa ilang pag-offer og kanta, gahalad og kanta. Dili sila nag-entertain kundili nga ang Ginoo atong lantawon og dako kay ang Ginoo. Sila nag-offer sa Ginoo sa ilang kanta. Pasalamat usab ako sa mga nag-prepare, sa ating women nga nag-prepare sa snacks. Balita na ako, lami kayo ang ilang mga snacks. Dinha, hinaot pa unta nga someday matilawan ako ang snacks. O pasalamat usab ko ninyo nga wala mo na discourage. Sige gihapon mong appeal sa Bible study. Maunay akong kalipay nga makita na ako mga pictures. Madungog na ako ang kanta. Labi na sa nagkanta mo sa birthday nako. Nakahatag na akong kalipay. O pasalamat ako sa mga members nako diri nga nagsuportar. Kung wala sila dili na ako mahimo ning tanan. So daghang team, daghang mga tawo nga mitabang usa kita makahatag og Bible study. So magpasalamat kitang tanan. Og sa wala nay langay-langay magsugod na kita. O unsa may nahibawa nato sa Bible study? Unsa may atong nahibawan sa usang semana? Sa chapter 10. Wala na ito nahuman ang chapter 10 sa gisulat ni Juan. Apan dito atong gitun-an ang usa sa mga istorya ni Jesus. Usa ka sambingay mahitungod sa magbalantay sa karnero. Miingon siya
nga ang tinuod nga magbalante sa karnero iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang-alang sa mga karnero. Kinsa may gahatag sa iyang kinabuhi aron nga kita maluwas kita kay kitang tanan makasasala. Mingon ang Biblia, mingon ang Ginoo nga walay makaadto sa langit kay kita makasasala. So ang gihimo sa Ginoo, iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak aron nga kita maluwas. Aron nga kita makaadto sa langit kung kita mosalig ug mutuo nga siya ang manluluwas. So maunay atong gi-review, maunay atong review. Og si Jesus mingon nga siya ang pinakamaayong magbalantay sa karnero. Niadtong panahon na nagselebrar sila sa dako kayong celebration nga giingon nga celebration paghinumdom sa balay dako kay ning celebration, pila ka libo ka mga tawo moadto sa Jerusalem. So dito siya ni ang panahon na nagtudlo. Karon sa versikulo 22, miagi na ang 3 ka bulan. Karon winter na, tingtugnaw na. So daghang gihimo ni Jesus sa 3 ka bulan. Wala ilista ni Juan. Wala ni gisulat apan misulti lang siya nga karon si Jesus miadto na usab sa Jerusalem aron sa pag-celebrate kini 3 lang ni ka bulan aron nga ihatag niya ang iyang kinabuhi. So kini atong pagtuon karon 3 na lang ka bulan nga si Jesus naa sa kalibutan. So ato nang sugdan og ato nang sugdan sa versikulo 22. Og miabot ang panahon sa pagsaulog. So bantayan na nagsaulog. Unsa may gisaulog? Kasaulugan sa paghalad dito sa Jerusalem. Mingon sa tingtugnaw kadto. Tingtugnaw nila mga December. Pag adto namo dito mga Pebrero, tugnaw gyapon. So biingon si Juan tingtugnaw og unsay giadto? Kasaulugan sa paghalad. Mangutana mo unsa man ang kasaulugan sa paghalad. Kay kining kasaulugan sa paghalad wala kini sa Bible, wala kini giingon nga mag-celebrate kamo. Apan ang mga Hudiyo, ang mga kagikanan ni Jesus, si Jesucristo nag-celebrate usab, muadto sa templo, pila ka libo ka mga tawo muadto sa templo para mag-celebrar sa fiesta. Ang fiesta sa paghalad. Mangutana mo, unsa man ning fiesta sa paghalad? Mag-istorya ko sa akong pagtuon. Paminaw mo sa istorya. Sa niadtong panahona sa 158 BC, before Christ, 158 sa wala pa si Jesus, 158 katuig sa wala pa si Jesus, dinay nahitabo dito sa Israel. Kining Israel, gamay kayo ning country, gamay ka nasyon, so daghan sila mga nasyon, mga dagko, powerful. So kini sila, ang Israel, siging makuha ni sila, siging mahimong slaves sa ubang country. Niining panahon na, sila mga slave sila, nakuha sila sa mga Grego. Dinay usa ka tawo nga ang hari, ang ngalan sa hari si Antiochus IV, ika-4 nga Antiochus. Siya ang hari dito sa Syria. O siya usab ang hari sa Jerusalem, sa Israel. Kini siya suko gyud siya kaayo sa mga Hudiyo. O gusto ganiya na kini mga Hudiyo muampo sa iyang Ginoo, mga Ginoo sa mga Grego, Zeus. So maingon siya, wala na ilang mag-ampo. Kundi kamong tanan mag-ampo na.
sa laing Ginoo ay namog ampo ni Jehovah. So minsa kung kinsa to'y masakpan ako nga magampo, mamatay ang kinabuhi lisod kayo. So kini mga Hudiyo, mga relihiyoso ni sila. Wala sila malipay nga sila wala tugta. Dinay usa ka panahon nga duha ka inahan ilang gipatuli ang ilang anak kay mao ni ilang tradisyon nga kung tulion ang anak buti pa subot sila mga pinili na sa Ginoo. So importante kayong tulion after paghuman sa 8 ka adlaw. Ato naning nahibawan usab. So sekreto lang apan nakadungog man ang hari. Ang gihimo sa hari, nag-order siya nga ipapatay ang 2 ka bata. O kini mga bata nga patay gibutang sa liog sa inahan o gipalakaw-lakaw sila sa siyudad sa Jerusalem. Aron mahadlok ang mga tao. Paghuman naglakaw-lakaw, gipaadto sila sa pangpang o gihulog ang inahan o ang bata. Mo ni usa sa mga istorya nga lisod kayo ang kinabuhi nila kay gusto gyud nga hunungan ang relihiyon nga Hudiyo. Og dinay usa ka panahon usab nga kini si Antiochus IV nag-offer siya, naghalad siya og baboy dito sa altar sa simbahan nila. Sa altar ang baboy gipahatag ang dugo gipatulo. Kini insulto kayo ni sa mga Hudiyo kay dili sila mo kaog baboy. Og aduna sa Old Testament nga dili gid sila mo kaog baboy. Og unsa may gihimo niining hari dito sa templo nag-offer siya baboy. So ang mga tao mialsa na gyud. Dinay usa pananglitan pareha sa Pilipinas sa unang panahon, mialsa kita sa mga katsila. Sila usab mialsa. Og dunay mga pamilya sa mga pari, mga Maccabees nga sila ang nagsugod sa pag-alsa, pag-revolt. Nakadaog sila, ilang gipatalsik ang mga Grego. O pagkumang pagpatalsik nila, ilang giayo ang templo, gilimpyuhan nila ang templo, gidedicate nila ang templo sa Ginoo. O dinay istorya nga sa pagdedikar nila sa templo, di na sila usa ka suga. O ang usa ka suga, gamay lang kayo ang lana. Ang lana mao'y makapasuga. Mura ni siya kerosene, mura ni siya gas. Sa istorya, nga katong lana gamay lang kayo. Usa ka gabi mapalong na, kay wala na lana. Apan di na may milagro. Nagmilagro. Kitang Pilipino mahiling tag mga milagro. Nagmilagro man. Nga unta, usara ka adlaw, apan milungtad og 8 ka adlaw ang suga nila. Mauna nga ilan ning giselebrar. Hangtod karon nagselebrar sila og ilang giingon nga selebrasyon sa suga o Hanukkah o dinhi sa Biblia kasaulugan sa paghalad dito sa Jerusalem. Nganong gaistorya mo ko niini? Kay si Jesus miadto niining dakong selebrasyon. Kining selebrasyon sa paghalad wala ni sa Bible. Wala ni gisugo sa Biblia sa Ginoo nga mag-celebrar kamo. Unsa may gihimo ni Jesus? Bisag wala sa Bible, mi-appeal siya sa celebration. Dito siya nag-sermon aron ang mga tao mahibalo sa pulong sa Ginoo. Karon adunay mga tao nga usay mangutanan nako. Nganong mga magselebrar mo sa Pasko, Christmas, nga wala man na gisugo sa Ginoo. Mao na ilang kuan dayon. Wala na sa Biblia nga mag-celebrate sa birthday ni Jesus. Kamo mga dili mo tinod nga Kristohanon ka nag-celebrar mo Pasko. Kabulo ka? Kining celebration sa Hanukkah wala ni sa Bible. Wala ni sa Old Testament. Apan ngano si Jesus nag-celebrar man? Kay gusto niya nga ang mga tao mahibalo sa plano sa Ginoo.
nga siya maghatag og mga pulong sa Ginoo. Ang Pasko usab ngano magselebrar kita aron nga atong ipahibalo sa kalibutan nga si Jesus ang manluluwas, na tawo mangluluwas nga pinaagay sa atong pagtuo ni Jesus makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So importante kayo nga magselebrar kita sa Christmas aron nga atong isaulog atong ingnon ang kalibutan nga si Jesus lang ang manluluwas. So maunay istorya, maunay background, maunay historical background sa atong istorya karon. Okay, balikon ako ang versikulo 22. Naibalo na kita sa history, sa historical background. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghalad dito sa Jerusalem, tingtugnaw kadto. So sa akong giingon, kini tulo na lang kabulan aron nga mahatag ni Hesus ang iyang kinabuhi. 23, og naglakaw-lakaw si Hesus sa beranda ni Solomon dito sa templo. Kining templo, dili ni ang pinakauna nga templo. Kay naguba ang una. Ang unang templo, si Solomon, si King Solomon ang nagbuhat. Pero ang iyang veranda, naagihapon. Ang ngalan, veranda ni Solomon. So, nakaadto ko ani. Nakita na ako ning mga poste dito sa Jerusalem. 24, versikulo 24. Mialerong ang mga tao kaniya og miingon. So, si Jesus daghang gyung daghang maminaw niya. O karon ang mga naminaw kaniya daghang klase. Ilabi na ang mga tao, mga leadership, mga pangulo sa mga Hudiyo nga gusto gyung patyon siya. Daghan silang plano. Apan wala sila mahimo. Miingon sila, kanus aman gayud kami sultiha sa klaro. Miingon sila, sultiha mi sa klaro kung kinsa man ka. Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Misayas. Ikaw ba gayud ang among gipaabot. So pila kagatus katuig gapaabot gid sila Misayas. Nagpaabot sila og manluluwas nga muluwas kanila. Pananglitan ang ilang celebration ni anang adlaw nga nagcelebrar sila nga gipilde nila ang mga Griego. Sa panahon usab ni Jesus ni anang selebrasyon, nangita sila Misaya kay sila underman sila sa mga Romano. Ang Romano sa unang panahon, powerful ang Europe, Asia, ilaha. Kining gamay nga country, mura ni sa ok na lang nga gikulata gyud sa mga Romans. So gikinahanglan nila ang Misaya, sige silang kapaabot. Apan ang paglantaw nila sa Misaya, usa ka general, usa ka military leader, usa ka something like General Malvar, General Lona, mga general, mao ilang paglantaw. Wala sila maglantaw og usa ka tawo nga taga Galilee, nga karpentero, nga wala maka-eskwela. Wala sila lantaw. Nabutahan sila. So, unsa may sulti ni Jesus? 25. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Daghan siyang gibuhat sa atong pagtuon, dinhay buta, iyang gihatagan og bag-ong mata. Dinhay paralitiko, iyang gipalakaw. Kinsa may tawo makahimo ni ana? Walay laing tawo makahimo ni ana, Ginoo lang. Sumiingon siya, nakita ninyo akong gibuhat. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Sa ngalan so ang iyang amahan, ang amahan nga Ginoo, mao'y saksi usab niya nga siya
ang Misayas. 26, apan dili kamo mutuo nganuman, tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Sirado na inyong ulo, sirado na inyong mata, sirado na ang inyong desisyon. Kay dili mamutao nako. Dili gyud mo mutuo. Bisag unsa pa, bisag malibat pa mo sa akong himuon, bisag mulupad pa siguro ako, dili gyapon mo mutuo. Kay sirado na ang inyong huna-huna. Daghang usab mga tao dinhi sa kalibutan nga sirado ang huna-huna. Bisag diri sa among lugar sa Amerika, sa Canada, diyo tayo mga tao nga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa kalibutan, daghang na ang ilang tuuhan lain. Mutuo silang leader nga namatay, wala mabanhaw. Apan ang atong Ginoong Hesukristo mao ay leader nga nagpakamatay kanato. Versikulo 27. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila og sila nagsunod kanako. So adunay duha ka words pulo nga importante. Mingon sa ang sumusunod ni Hesus mamati. Ang sunod musunod. Dili lang day importante nga mamati lang ka. O wala kay buhaton. Kung tunay, kung tinuod ka nga Kristohanon, musunod ka sa atong Ginoong Hesukristo. Mamati ka. Mao na usa sa mga reason nga kita gatuon. Mamati kita sa pulong sa Ginoo. Versikulo 28. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. So gi-describe niya kung unsay himuon niya sa mga tawo nga sumusunod sa tinuod niya na karnero. Unsa may gihimo niya? Mingon siya lang ang maghatag, walay lain. Mingon siya, ako maghatag kinabuhing dayon. Ang nganong makahatag man si Jesucristo og kinabuhing dayon? Kay siya walay ang iyang kinabuhi, wala siya kamatayon. Siya ang may kinabuhi nga walay kamatayon, walay sinugdanan. Siya lay makahatag, walay lain. Naabay tawo din na sa gihulngan karon nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan? Aduna bay tawo? Ginoo lang ang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Og ikaduha ang sulti niya, og sila ang mutuo og mosalig ni Hesus. Miingon siya, dili na gayud mga matay. Unsa may bot ipasabot ni Hesus? Dili na mga matay, dili na sa impyerno. Apan adunay kinabuhi nga walay katapusan uban ang atong Ginoo. Mao nay iyang giingon. Og ikatulo, og walay makaagaw kanila gikan kanako. Adunay seguridad. Kung tinuod kang sumusunod ni Hesus, dili ka mawala. Walay laing mga kulto nga makaagaw kanimo. Kay proteksyonan man kaniya. Mingon siya, adunay protection. Dili mawala. Adunay security. Kung ikaw naa sa Ginoo. Tagang kag kinabuhi nga walay katapusan, o dili ka mamatay, ang imong espirituhanon. Kining lawas na ito, mamatay ni. Apan ang gingon, ang atong espiritu. O ikatulo, adunay security, adunay seguridad. Nga walay makaagaw, makakuha. Mao ni atong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Siya lay maghatag. Versikulo 29. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako. So ang amahan nga Ginoo maoy gahatag sa iyang mga karnero, sa mga followers, sa mga sumusunod. Nga ri kanako labaw sa tanan.
ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Unsay giingon niya sa unang bersikulo sa 28, walay makaagaw kanila gikan sa kanako. O karon sa 29 biingon siya nga walay makaagaw kanila gikan sa amahan. So sa equation, si Jesus ug ang amahan pareha Ginoo si Jesus. Ang amahan Ginoo, si Jesus Ginoo. Walay makaagaw. Unsa man ning miingon nga karaghanan miingon. Sa bersikulo 29, si Jesus miingon nga ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga rikan ako labaw sa tanan. So miingon sila, gamay lang Ginoo si Jesus. Kay labaw man ang amahan. Ang bot nilang ipasabot nga duwa day ang Ginoo. Pero kini sa in English positional. Sa position niya karon nga siya naa sa kalibutan, mas labaw ang amahan in position only. Apan sa quality, sa nature, pareha sila. Kay siya makahatag og kinabuhing walay katapusan, ang amahan makahatag og kinabuhing walay katapusan, walay makaagaw sa iya, walay ang amahan usab tungod sa amahan, walay makaagaw. Pareha ang ilang nature. O versikulo 30, miingon si Jesus, ako o ang amahan usa ra. Klaro ba? Usa ra. Mao ni nga naay Trinity. Adunay mga kulto nga moingon, dili kanang Trinity, dili na tinuod, tulo ang ilang Ginoo. Mao nay daghang mo bisita dili sa among sa balay nga moingon nga si Jesus dili na Ginoo, dili tinuod ang Trinity. Nagampo mo og tulo ka Ginoo. Mga Kristohanon dili gaampo og tulo ka Ginoo, usa ra ka Ginoo. 30, utro na ako ug ang amahan usa ra. Moingon ang uban, mao na imong interpretation. Dili na tinuod nga interpretation. Naay daghang interpretation. Apan usa lang ang truth. Ug unya ang mga tawo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Adunay upat ka sitwasyon nga gusto nilang patyon si Jesus, batuhon nila. Dagko kay mga bato. Dagko kay mga bato nga gusto nilang batuhon ang atong Ginoong Hesukristo. Nganuman gusto nilang patyon. Wala sila pusel sa una, wala sila Armalite, wala sila M16, apan naa sila mga bato. Gusto nilang patyon. Nganuman gusto nilang patyon si Jesus. Kay tungod kay ang palitag na uban moingon nga si Jesus, wala moingon nila nga siya ang Ginoo. Apan kay balo ka, kining mga tawhana, mga reliyoso, nakasabot nga si Jesus moingon nga siya ang Ginoo. Wala siya moingon nga siya ang Ginoo, pero sa versikulo 30 moingon siya, ako og ang amahan usa ra. Og nasabtan din nila. Kay kini sila mga tawhana mituo og usa ka Ginoo lang, mga Hudiyo. O karon si Jesus miingon nga siya ang Ginoo. Kini pasipala ni blasphemy. Kung magpasipala ka, patyon kanila. Pasipala sa Ginoo. Sa ilang nadunggan gyud nga nasabtan nila, mao ni contextual, konteksto nga si Jesus miingon nga siya Ginoo. Klaro ug husto. Si Jesus sumipunit sila bato. Mas dagko pa siguro ni sa bato. Si Jesus miingon kanila. Kalma lang si Jesus. Wala siya na nervyos. Ako o ikaw siguro. Kung adunay daghang mga tao mialirong na nimo nga na gustong kampatyon. Karon siguro kampatyon ka dili bato. Adunay mga sanggot, adunay mga sundang, adunay mga Armalite nga gi-crack na, nga ready na nga patyon ka. Ako siguro manervyos ko. Siguradong manervyos ako.
kung aduna nay daghang mga tao nag-alirong nimo nga gusto ng putlo ng liog nimo or gusto ng mga bala musulod sa imong ulo, nga mabuak yung ulo, ako ikaw siguro manervyos gyapon. Tan-aw na to si Jesus kung manervyos ba. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Daghang gibuhat niya nga maayo, giayo ang mga buta, daghang siyang giayo. Mingon siya, hain man ni ini ang hinungdan nga inyo man akong patyon. So kalma siya, wala siya na nervyos. Siya unsa man nakipag-istorya siya. Gusto niya makuha ang ideya sa mga tao. Gusto niya siyang makasulod sa ilang hunahuna. Miingon sa versikulo 33, ang mga tao mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kun dili unsa man tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Blasphemy. Tao ka lang apan nagpaka-Dios ka. Mao isulti niya. Apan sila nagkasayop, si Jesus Dios nagpakatao. Dili siya tao nga nagpaka-Dios, kundili siya Dios nagpakatao. Ang Dios nahimong tao. Sa ilang paglantaw kini pasipala, nakasabot sila nga si Jesus miingon nga siya ang Ginoo, siya ang Dios. Si Jesus mitubag, kalma lang, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, dili capital letter, o ang kasulatan dili man gayud masayop. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadala ngani sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios, capital letter. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kung nagbuhat ako ni ining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako og ako anaa sa Amahan. Nakasabot mo ang isulti ni Jesus. Og dakpo na usab unta nila si Jesus, apan miikya si Jesus. Unsa may gusto na akong iklaro, explicar katong gisulti ni Jesus ang iyang explanation para magkalma ang mga tao. Nasulat yung balaod sa versikulo 34, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kini gikuha ni sa Salmo 82. Gi-quote ni Jesus sa Salmo 82 sa Old Testament. Kay ang giingon sa Ginoo nga kadtong mga judges, mga huwis, nga ang paglantaw sa Ginoo, paglantaw sa mga tao kini mga huwis gamay nga Ginoo. Nga mga representante sila sa Ginoo. Apan mga corrupt kaayo ang mga judges. Mao ni gisulti nga kadtong mga judges mga corrupt, wala ninyo patya tong mga corrupt mga judges. Ako nga Ginoo, dako nga Ginoo, capital letter, nganong patyon manimo ko? Nga ang gihimo sa mga judges sa unang panahon katong giingon ninyong Ginoo ninyo, corrupt kayo, nangilkil, nangayog kwarta, wala tabanga ang mga pobre. Kung basahon ninyo ni sa Salmo 82. Karon ako, miingon siya, naghimog mga maayo nga nung patyon man ninyo ko. Kadtong mga corrupt, wala. So wala mo yung rason nga inyo kong patyon. Bosa, ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Versikulo 39, og dakpo na usab unta nila si Jesus, apan miikya siya. Dili sila makakuha ni Jesus, kay wala pa may panahon.
tulo pa ka bulan. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit di namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni Jesus tinuod gayud. Unsa may gisulti ni Juan? Misulti si Juan nga siya ang gipadala sa Ginoo. He is the Lamb of God that would take away the sin of the world. Siya ang karniro sa Ginoo nga kuhaon ang atong mga sala. Og dito daghan mga tawo nga mituo kang Hesus. Mituo o misalig ba kamo sa atong Ginoong Hesukristo? Sa inyong sitwasyon karon dinha sa BJMP, kay bulo kong lisod ang kinabuhi. Mutuo ba gyapon mo, mosalig ba mo sa atong Ginoong Hesukristo? Hinaon punta nga inyong ihatag ang inyong kinabuhi. Dili lang nga kamo na antigo sa New Testament, sa writings ni Juan, kay bulo ko nga pag mahuman nato ni kamo ang naminaw og pila ka bulan mantigo na mong mutudlo usab. Apan dili lang importante nga nahibalo mo. Apan importante nga musunod kamo sa atong Ginoong Hesukristo. Sige ako mag-aampo kaninyong tanan dinha. Hangtod sa sunod semana. Ang Dios magauban kaninyong tanan. Amen.